nagpa-leader ka nya nangamatay gyud yung mga kauban tungod sa mga kabulukan, nagpatuga-tuga ang leader, di ba? Sakit kayo. Sige man pud ko halimbawa anak kay istorya nga mali. Magmahay naman pud kasi imong utok ma-cringe ka. Oo. Wala ka nang gina-recall nga memory. Nga imong lawas kay mo siya maano siya, maro siya mangitag laing distraction. Para di lang nimo siya ma-remember. Gago gipa-report ako kalit bay. Ay wala gyud ko ka. Mo man gid siguro ko ato nagandam. Gitawag daw kalit ba kuno daw mo report. Nangupya ra ko PowerPoint. Sa dagi kong PowerPoint pa. Sabihan man naaman. Sa imong greatest fears. So fear is fear itself. Ito lang lagi. So, mga tao sa paligid ni mga tao sa paligid importante. Ay matabuong yan ako. Wala mo gitanan. Magani. At least fear to. Saan ka ng mga paranormal or something? Di man necessarily. Maro ko na. Kuan ako kanang fear of heights. Phobia naman na, di ba? Para sa ko kay wala mo kay point mo madlo ko mo lang mga tao, mawala na sila. Yan eh. Okay po, hadlo ko gyapon. Hadlo gyapon ka. Kay ang ano lagi, devastation. No. Pero weird ba ang pagkawala sa mga tao kay di na siya necessarily namatay. Kasi di kay mo ma-feel nga nawala na siya. Kadugo yan. Di ba? Accept naman nimo. Pero gano'n ang katong ginaingan ganyan ako nga wala ka balo ka na sang last niyang tapok. Ika kabantay nga muna din ang last niya. Na-cherish yun siya, no? Tapos kuhaan siya kanang cherish ang tao. Abi ni mo abi ni mo ganang amigo pa bitaw mo kay friends mo sa Facebook. Ana gud. Friends mo sa Facebook. Gani. Kay nag-send mo ko ng memes tung aging bulan. Diba? Sa barkada nimo sa high school, na kay mga certain friends nga pagkabantay nga wala na dahil last na dito ninyong sabay bitaw. Hindi lang gusto mag-duod ko. Wala akong ganda. Di naman sa kuwan. Sa tanan ba? Mga kababata niyo. Pero wala. Part yun sa kuwan. Adulting na ba? Wala niyo magituyo ba? Wala dyan mo kabantay mo na dito. So, isod siya. Sa pamilya siguro, ingana po na siya. Part of life naman dyan na siya ba? Kay, ingana, umarong kitaan ba? Kana na nakutkot na siya sa ulo ba? Pagkabata pa lang. Kay, murag sa elementary pa lang, kapila na ako nagbalik eskwelahan. Elementary high school. Maka napulo siguro ako nagbalik eskwelahan. Sa elementary? Oo. Balik lugar. Totally good. Reset. Kaya murag ingana na akong taga tuig lagi sige raw gihilak kay murag namatya gawin ko ba. Ewa pag Facebook sa una. Nahasa na ka sa ano? Oo, nang experience ngayon ang feeling. So tuig gani wala na ni. Wala na ko pat mga matay ni sa tanan. Gana ba? Murag mo nang ma-feel. Oo, murag namatya na ba. So good kasi sakit to kayo dugay niya na. Sanay na ko nga lalay na pero kasabay sunod. Lisod bitaw na. Masay ko. Masag may race na pud na may muna kuha na tao sa imong life. No. Lain ba jud kay sa kuha kay nang comment sa last class, last nga celebration na. Nga retreat or sa kanang last ng graduation nito tapok. Yala, ako wag yung sulito ng dula bitaw murag first one in last one out yung gupiminte na sa playground. Oo ba? Oo. Wala na ni last na sulito na. Oo, pagkagabihan na tulog, pagkabuntag diyan ako mahilak. Mahilak ko kadali ba? Or nanay luha mo tulo. Hilak yun nga. Kuano ko pagmata. Ay, murag anxiety na lagi. Okay, kabalon ako nga di namin makita usab. Oo. Ana siya nyo. Wala, move on na. Wala na. Di namin makita. Mara mo ka move on na pa dahin ko. Kadugay na, ingrained din sa kuha nga ana ng kalibutan nga tanan tao mawala. Bata pa din mo na expose sa ingana no. Ganun niya abinog normal na siya. Nga kita tanan yung ana. Nga tingala ko nga sila kababata sila niya nagsabay classmate with sila. Nayuban mo sabay pa gani college. No? Ya, ang tadre katiguang, ay. Swerte nang ingana. Mati na ka fucked up sa kuha sa una ba? Wala kay kanang friend gyud gikan bata or pero dili siya ingnon nga pare sa inyo ha bitaw nga silingan pag yun nga na ba kanang close yung kayo. Murag
usahay ra gihapon mi makita. Yeah, Siyempre, pag- kay pag- laylay man kag lugar gud. Pag murag kuano 5 anyos may barkada. Ya, nakita mi usab kuana pod kuana mi 10, ya nakita na pod mi usab 15, ano ba? Dili siya consistent bitaw. 10 years old? 15 years old? Or ang naay mga gap sa pagsabay na mo ba? Dili siya totally presoban nga makita gyud. Ano? Tapok. Tapos kuan sa man imong nonsense nga fears. Ay although kato nonsense mo siya, di ba? Sense and fears. Ay kadali lang. Ginaunsa nimo pag move on hintay na walaan ka. Ano? Hilak. Hilak na. Wala mo kay Hilak mabuhat. ka. Grief jud ka. Bitaw. Agyan jud imong process, balag lisod. No? Kaya wala may escape yun. Wala. Kay kung kanang ginaingon nila na mangita kag kuan, distraction di man pwede na. Oh. Kay kailangan jud nimo siya agian. Pag Ano? once na maagian naman nimo, Ano dahil mo ito distraction? kana laging magpa-busy-busy. Pero mas gwapo man gud kuan agian jud nimo siya ang Oo. process nga yan sa grief mag-accept tapos balik naman jud pud ka. Di man na pwede nga grief acceptance sa pagganito. Ang ako mo kung Na magoy usahay mo balik na pud ka sa uno. ako madunggan permintis sa mga therapist or sa mga psychologist kay murag kung dili na nimo i-process, di na nimo i-process ang grief, murag mo manifest na siya sa laing bagay sa imong kuan psyche. Kuan lagi. Dapat tatagan yun imong time nga mo mag-sit lang yung kanya imong i-process ang kuan ba, Naganiwan nga sakit ba. ihilak tapos hawa daw stop na po 5 minutes hilak. Tagalog di wag time. Gani. Mas gwapo kayo balik-balik ko nimo hangtod maanad na imong kuan, di ba? Sa madawat na. Dawat yun po. Yung ano, pag ba na bitaw mga kuan, mga kauyaban, so na. Balik na ba sa uyab? Sa gila na kauyaban. Dahil yun kay murag hadlok kay siya nga kuan nga, halo mo wala na siya. Yung pagkawala din niya kay murag kadali ra pug guma. Yeah. Sakit. Oo. Ambot yung kanang sa una po natin ako ba nga tungod sa ingana mong pagkabata, murag ingana na pug ko pagdako nga kadali ra maigo ba niya. Kuan na dahil. Makamukuan. Dali ra maulian ba? Ingana po ka or dugay mo process. Pindi sa intensity. No? Sa intimacy sa relationship. Hindi man pud kay dugay, hindi man pud siguro kay dugay pud move on. Dali lang. Wala man kay experience ko a bit similar pero di kay siya kuan. Although di ko siya 100%. Muna na siya si JL kuan good niuli sila kay murag na siya nagsakit siya ba. Nya murag na kuan ako ra isa dere. Nya murag siya na kalitan siya ba. Kabalo ko na nga. So mura pug kog na face. May pase siya kadali ba niya. Murag sa kuha kay wala ray kuan, wala ray adlaw. Namingaw na kasayang up. Dili. No, sugod daw gimingawan. Nya kadugay kay na kuha na din siya, na process na siya. Na process na. Okay na sa kuha nga ako ra isa. Nga na agad. Nakakano. Pero wala may nagbulag or na kuan. Na kuan Murag na accept na nimo kani sitwasyon. Oo nga, murag wala na siya bitaw. Murag kog katubod nga time tingala ko kuan nangita kog murag moment to na murag nagbalik kog use bitaw. Pero murag na lain niya. Asa na depress? Oo, murag kadali ba? Kaya ni hawa siya kuan. Nya, di ba ako hilig mo chat? Siya. Di sa inyo hapon. Di ba sa GC di kay ko active. Pero pag makita mo, pakita ko. Moron kuan lagi ka. Physical. Oo. Yung ganahan nga mag-dwell sa chat bitaw. Murag amigo ra mo sa chat. Di ko gusto na gusto ko nga kita kita. Murag karaang tao ka. Ikaw na. Murag boomer. Murag kuan ba? Sa man itong pag-amigo. Meme ra ko to. Murag call jud ka dili ka text. Ay di po ka call ba? Hindi ko hilig mo anag cellphone. So experience yun bitaw. Mo siya lazy mo siyang kuan. Di mo makita. Technology. Siya kuan superficial. Ikaw pumanggod dito na kanang makita dyan mong tao socialize good.
Hindi ka nang sa social media lang po. Gani. Social media, grabe ang filter. Amigo na Tapos mo. kung mag-chat man ko sa di ka ganahan sa imong gi-chat, pwede man nimo ma-erase. Pero pag sa actual man No? makita nimo ang reaction, Gani. ang naong gyud. So, nadyo siya yung authenticity. So, dayon ta sa nonsense fears. Sa pa may nonsense fears nimo. Yung mga useless fears, mga Sige daw, ikaw daw. balik ko na to. Di ko makuha-kuan. Di pa na ako mag-grasp. Kaya na, kalang fear sa stage fright bitaw. Ayo. Nakay stage fright. Normal man na. Fears Normal man to sa stage. tanan. No. Pero feel na ko superpower na siya pag yung ma-overcome. Pero lisod siya i-overcome. Kailangan mo din mag-exposure. Lisod siya i-overcome, especially karon kay more on kuan ng mga tao dili na kinagatapok. Di pod kay hilig og magpakita sa tao. Taga naman kog introvert pod. Tomorrow na yung mga stage fright. Naay gamay. Ay, gamay rin mo stage fright. Gamay ra. Fuck, Pero may baka. depende man gud kung na-expose na ka sa sige kag istorya sa tao. No? Nga na ba daw mapansin? Kabalo baka kuan? So na kay nagatugtog mi nagagitara ko nya. Pagabot sa stage, di na ako kabalo mo gitara. Ayaw mo ba? Kailangan lang jud nimo siya kuan. I-process. Sa exercise lang per may training ana. Antod sa murag feel lang nimo murag training lang pud ang naka sa stage. Tinood. Practice lang yun. Magmasanay na ka. Di ako murag nga kuan gani. Murag bitaw ganang pag naka sa audience, dali ra kay nun nga kuan, uy dapat ingani to siya, dapat nagingani siya. Oo, nga na criticism na. Pero wala ka kabaloon sa paminaw na dito sa taas. Nya pag ako na day yamas O nga naman pod ba, halimbawa tapos nakag-istorya sa stage. Dapat giingani na pod nako to. Mali man to akong istorya. Pero ang nakalain ba kay pag sa lain mo tanawon bitaw niya, self-righteous kay ka ba? Oh. Yung critical kay kasauban so man to pag istorya ay klaro niya pagabot niya ikaw ra pa-istoryahan dito mas lala pa dai ba kay mga kabalon sa paminaw na dito sa tubangan lahi man siya nga kuan lahi siya nga experience lahi na spotlight na pud so murag na realize mo na ko na dugay ba kay inawayon biya kay ko mo lagi nang nadyo audience na di maminaw mag-focus lang sila sa kung paano mag-contradict sa imong ipang istorya. Ano ba? Uyita lang yun. Wala sila nagtatanaw sa unod. Sa mali lang yun yung gitanawan nila. Pagka gulang-gulang nagkabuot na ko, di na kay kukuhan ba ng mas forgiving na bitaw ko mo criticize. Sabtanan. Na mali siya ni, pero siguro kay lisod na kay ito yung ginakuhan. Yung ginasapot na ko ba? Di niya may interpret tarong. So, kung saan mong ginabuhat, magkuhan na ka? Magilak. Gilak na ka. Dili, sige man gagkuhan. Sige man pud ko. Halimbawa, na storya nga mali. Magmahay naman pud kasi mong utogot. No? So, ako, di na ginaw na kayo ba? Mo gani, murag ano sa ganyan na? Ma-cringe ka? Oo. Kabantay ka nang... Pangita to yung buhat eh. Matalay. Kabantay ka nang gina-recall ng memory. Nga imong lawas kay mo siya, maro siya mangitag lang distraction. Para di lang nimo mo siya ma-remember. Dab na maana ra kay imong baba, murag mo mangitag distraction ng lawas kay cringe kay imong memory bitaw. Kadre ka na. Kapila na. Labi nang ikaw ra isa. Idaghan kay kag may isip mo nang sagaran sa tao mangitag dula. Kay para di ka makaisip og kuan. Mga cringe moments. Niya ko kay gina-trip na kog balik-balik ba. So kay balik-balik ko na kung memory no. Gina-try na kog recall pero may bitaw. Di gid siya mawala ba maana gid imong lawas kay mangita gid sa distraction ba. Hindi ko ganahan. Mo siya scar, mental scar gid sa malo. Abi nagmulian na sa madugay ba dili gid. Bisag kapila na ako maisip kang isa ka specific nga memory. Mag-cringe ko. Kanang naulawan ka, di ba? Wala kayo ipagbuhat ba? Makaya nimo sa i-recall kung himuha siyang katawan. Pero pag himuha bitaw seryoso og tan okay, diha ka murag mo maana yung lawas. Cringe kay feeling mo dagan kay nakakita sa mong mali. Grabe ang criticism na sa imo. Mo lagi nang number 1 nga kalaban nimo imong sariling thoughts. Tinood. Nya imong sarili ra dito nag-criticize na niya sa bunta wala gud sila gud. Ikaw ra magyapon ng kalaban sa imong sarili. Tinood na. Mo nang usahay
Mas ganahan pa kung utol kay ma-occupy man akong utok. Ma-distract. No, distract na. Nya wala kay Wala nun ko katraya na kanang idula ni may mong kuan. Hala, sa ko maagir ang good sa good. magira man siya pero halimbawa karong gabi di na ko kahuna-una og katong mga cringe moments kay magdula na naman ko. So Di wala siya alaing atuan. in-escape pa niyo. So akong kinabuhatan na kay dahil nag-bandaw yung sauna no. Ang first na mga gig yun na bay mayabog yun ko. Ikaw To mismo. the point na ginakatawan ako sa mga banda. Sa lead man di ba ka? Ha? Sa lead ka. Lead guitarist, char. Down wag music. Pero wala siya akong problema so na nang hawd bitaw kay ko sa pag-practice bitaw. Huli nya kuan excited na kayo Sa mga adlib. banda. Mga adlib ba. Labi kay solo. Nya pag excited na kayo makauban bitaw. Nya pag abot dito sa stage kay layo ra kay sa tinuod na. Layo ra kay sa Yan naman. tinuod mo tinugtugan kay nakulbaan gani no. Murag dili na malimtan mo halos tanan nimong nahibalaan bitaw. Na may uban style ana gato mag antipara, mag shades, madali. hindi makaya. Kabalo ko nga daghag nagatanaw. So, ang may tabuan na una nga gig, yabo. First kanta. Ha? First kanta or first gig? First gig yun. Stage gig. Kung pakiulaw yung na. So, mas gwapo na ngayon. Feeling nako pag nga na mga first kanta siguro first, second, third. Digid makulbaan po, baka. tibok. Kailangan ko sa Tibok mga process gid. Set gid. Maguba gid ang naong lagi sa mga kailan ako. Unsa man tayo mong gitugtog ka? Nakabanda mo pag sa una murag. Wala lang may naka-stage ato. Wala mo na ka stage. Kumanda rin ka sa una. Nila practice raman mi. Hindi ka magyapon, jam-jam lang. Jam lang sa practice lang. Pag ikaduha na namang tugtog, marangan na siya. Makaya na, carry na nako ba? Like second gig na. Third, kaya na. Fourth, kaya ito yung gikuha na. Fifth, wala na, mawala siya madugay ba? Magka-momentum na ka. So expect, una, basta, na-reset gaya ko ka ng pila ko kabulan, wakatugtog sa tubangan sa mga tao. Yabog yung kuha na ba'y, nang layo na kay kuha na sa akong true self. Magdaga naman yung gig. Dapat kuha na ni mo eh. Ma-reset man siya after wala ni magibuhat. Mara siya ka ng ma-virgin na food balik. Virgin siya balik. Kaya na po ko sa reporting sa klase bitaw. Pag first in a while na ko. Lain kayo sa pag mag-reporting kay kanang kuan ka no. Mangurog imong tingog. Labi Gali ba yun? Ako man gito sa kay himuhinay kusog kay sa sugod. Tapos kadugayan mo hinay na. Labi na kung nagabasa ka. Ingan ako. Murag ka ng kusog lagi sa sugod ba tapos madugayan mo kinapoy na ba. Wala kang nagahong-hong. Ako kaya ginakasabaan akong sarili mo sa mong ko. Yung madlock mong ka. Sige na ba? Taro nga ba? Katong kinapraktisan niyo ba? Kus kayo mong tingog ba? Digit mo gawa sa mong tingog ba? Bisag saan bitaw? Napasagdan lang ni mo. Wala naman kayo mabuhat. Wala na. Marag imong kuhaan mo na ba? Imuhang mechanism yung mong lawas kuhaan mo. So di mo siya pwede pugson. Kailangan mo siya agian lang ba? Sunod din mo na reporting ay. Sunod din mo reporting, marangan naka ba? Masyag muscle bitaw nga. Masyag gym nga may di gani mo kaliton. May gani na babad pud tag reporting ba? So ko bitaw na kanang babad kag naka sa stage pero me. Pero kato lagi. Ang gatong moment na nga naa ka sa stage ba? Layer kayo. Pero kaya kanang mga amigo ragod nimo ang nagatanagod mga kailan nimo. Pero pagka nang bago pag yun nga first subject niya puro halimbawa lower year yung mga classmate. Di naman yung mga live section pero live section maulaw ka. Mas maulaw gani ka. So ko kay same na basta naanad ako. Ay lahi gid siguro ng barkada. Lahi. Pero I mean kung majority murag kaila jud nimo, magdi kay ka maulaw. Pero I mean, pag nakasugod na ko, ko'y momentum, bitaw nga, nakasugod ko, ang uban strangers, ang uban kaila. Pag sunod na, puro strangers, makaya na nako, ringa na ba? Kaya wala mo naman criticize. Di, I mean, di ba kanila kaila? Dili, ka na process naman ako, na wala naman stage fright.
Ay murag ko ana lagi. Regardless Second round. Regardless kung kailan ako sila dili, balag dako-dako na nga stage, kaya na nako, kaya nasugdan man ako tung ana siya. Bitaw no. Mas ano na lang man naka-cope up naman good ka. Sabi na ako rin nga na ba? Nga na ba ka? Halos siguro man siguro ta na. No. Kaya sa hinawayan yung ikasaon na ba? No, so man to yung grammar ay mali. Nga pag ako dahil mas lala pa dahil. Mas lala pa dito sa tubangan. Wala inoy. Nga di nakakatulog pag gabi ituloy na itong gibuhat ito gosh. Marag ma-project pa rin mo Kuya, sarili bitaw ng reporting nga wa kay research ba mamabasa-basa lang ka sa mong PowerPoint. Katry ka na sa archive ba, sa reporting ba. Gago gipa-report ako kalit ba. Ay wala gyud ko ka. Mo man gid siguro ko ato nagandam. Gitawag daw kalit ba ako na daw mo report niya. Na nangupyar ako PowerPoint. Sa dagi ko PowerPoint pa. Sabihan man na siya PowerPoint ba. Gibasa lagi na ako niya. Bisag unsa na ako expand kay wa mo gyud ko kalibutan gyud. Ito no, nainga na ba on the spot na nimo sa subtun. Di ba? Plumbing, utilities. So, mo na siya, di ba? Pila na pag-explain mo. Di ba? So, di ba? Mo na siya. Yeah, next slide na po. Ikaw na gibasa ba? Klaro kayo nga walay kalibutan niya. Sige, Next sa mama na. tanda-tanda, Robert. Awas ka. Sa mukha, ginato. Tumara to, stage fright rin mo ha. Ikaw mo nag-suggest ato. Ay mo ha. Naging gamay stage fright. Useless ba siya? Murag, ang pagsabot na sa stage fright kay kuhaan mong good siya. Kaning instinct defense mechanism sa tao kay kung nga na mo kasaon na sa sinaon ng tribo. Labi na ko kuhaan, wala kay training sa pag speech ba? Lisod jud siya. Ito no. So kaya express mong sarili. Labi nagwala jud kay proper training paano magdala sa mga tao, paano kaon attention. Oo. Kuhaan siya kanang feel na ko, kuhaan siya murag instinct siya sa sinaon ng sa nadunggan yun ako. Instinct siya sa sinaon ng tao kay pag mamali ka sa una niya nga na bitaw ganito kag foreign na tribo nang sipiat bitaw ka brutal yung mga tao sa murag nga ng idea ba doesn't have to be 100% nga pero murag nga ng idea nga sipiat ka sa dagang tao sa una delikado na siya mas delikado mga simple spread kag information tapos mali kana pong maglahi bitaw ka kay dapat po sabay ka sa una dili parehas karon nga baligtad na kaning kita wala ka ni sunod sa ilang instruction nya na sipyat naman ka gikaon kag lion tungod sa imong kabubuhan bitaw wala ka ni sunod sa kuan ba sa tribo bitaw sa norms or kanang nagpatuga-tuga kag leader ya wala kay kalibutan so na kay sa karon okay na siya nga okay naman kay di man kayo lala ng mga sipyat karon kay na may technology niya ano lang maagapan ng forgive lang pero sa una unforgiving man kaya nga tong circumstance sa una as tao kay nagpa-leader ka niya nangamatay gyud yung mga kauban tungod sa mga kabulukan nagpatuga-tuga kag leader di ba sakit kayo so ang ato ang innate kuan na to ato ang instinct di ka magpataka ug kuan leader no, so mo nang naka sa tubangan murag grabe ka impression kabayo naka-sound sa buhato no mo nang grabe ka impression ana pag naka sa stage kay mo na siyang instinct sa una nga wa pa na tanggal bitaw sa to system so wag yapon mo na dungagan unsa man mo stage fright o deadline yan naman pero man gyapon na deadline ay bitaw no ka pressure gyapon siya no hadlok itong deadline na due date pero makaya man mo makaya raman ano mas at least ka siyempre deadline good na ako nga procrastinator ko dili kay ko makon deadline ay hadlok siya ay mo siguro ng procrastination no kay ako di mo kay ko mahadlok kumpiyansa ra pugayo kay mas gwapo ganin ang mahadlok ko tinuod kay at least na kay aware ka ba nga dapat nimo ni buhaton pag nakay gina para di ka maadto sa
Di ka ma-deads. Oh. Pag nakakay task, gina-deadline mo ang oras. Like sa Kuan. Usahay nga ka. Kanila basta maumanan ako kaninga specific task. Okay na ko, balag kuan. Or early mauman or late mauman, basta mauman ako niya task. Okay nga na po ko. Yan ano. Tama. Mora to yung mobile deadline. Deadline sa karon. Unsa ba ba? Mo disgrasya. No? Labi Yan nag na, motor. legit. Yung masay. Mora siguro na legit nakadlokan. Pero dapat Ang katry na ka ng sobra ni mo kahadlok na manifest ni mo. like unsa? Kung kanang blunt lang gid nga exaggerated na example kitay nakay kuan nakay uyab Yeah. mahadlok ka nga mawala siya. So sobra ni mo kahadlok nga mawala siya, clingy na kay ka. Nya nawala na gid noon siya kay clingy ra kay Attach na kay ka. kung kanang samuka na siya sa imuha. Imbis nga okay ra unta to kanang game pa Kuya kayo. jud nga nay. Diba? Kuya na ko. Siguro kung abot na ko sa time. Kaya naman good nato nga kanang kitara pod. No, kitara. So Di na, murag wala na uyab. Kaya ra ba gyud? kaya siya. Pero na times nga mangita ka. Live no. Times lang. Murag pagkatao humana na nga time. Wala na pod. Balik na pod ka sa ikaw ra isa. Wala tama, ingana po go. No, di ba? Sige, wala naman. Sige, pag ma-distract na pod ka, okay, mawala na tong emotion ba? Pero ang uban dili no. Lahi man good Seryoso gyud gid tao good. Lahi gito sila or feeling lang Kuha lang siguro sila. Kusog lang dyan siguro ilang desire. No? mut lang po. Na mga tao nga gusto jud na ay partner or na uyab. Siguro pero ang ako wag yung ma-sense nga siguro judgmental ra kay ko. Ako ang ma-sense kay Marsa lang nagasakay ra bitaw sa uso. Kanang mo mag-expect sila ha. Di ba? Dapat na kay nga na. So tuman pud sila. Ako dili na kay. Ano ko yung ani ba? Kanang manang careful kay ko sa mga bagay nga kabalo ko gusto gyud nako og mga bagay nga nagustuhan na nako kay gusto sa uban. Ay. Nga na ka. Dili sahi. Okay, naay gamay na something unta napod ko pero makita naman ako kung nanabakuan na unsa may feeling. Yan na ba? Tapos malipay na ko niya pagkauman. Wala naman. Fleeting gyapon siya nung wala gyapon no. Yung realize yung mga di man din ako tinuod yung gusto. Nagani usahay nga halimbawa katong nakoy sapatos na gusto. Nya pag nakuha na nako, magula naman. Nga na. More din yung feeling day. Ako pong ma-realize perminti kay ang nag-generate yun sa kanang cheesy siya nga kuan pero tinuod ba. Ang tinuod niya nag-generate sa imong happiness ikaw rong gyapon. Diba? Ikaw jud. Pagpalit nimo sa sapatos na happy mo ka kay nituo magyud ka nga. Ikaw naman ang ita ra may kag validation. Tingala ko pagpalit nimo wala lalagi. Mura siya normal nga sapatos. Butang na nimo dia. Nya, unsa naman? Gani. Wala nang mahuman ang kalipay no? Kuan siya. Sa Buddhism man po na nga bay. Murag point of view. Ay murag philosophy nila. Bisan pag mayong kag palit kag power kay ang computer di ba? Syempre functional gyud na. Tinuod gyud na nga kuyaw gyud siya. Pagpalit nimo tingala ka nga na board lagi ka. Nya nangin. Karon mamalitog nagpalit na kag power ng computer nya although nagamit yun siya na board na lagi ka nangita lagi ka games di ba lain na pod di mong gipangita di ba wajud lagi contentment ang tao okay ang nag-generate yun sa happiness ikaw man gyud yang ni-indulge ka nag-practice kag bagong software gikan nga mo si muha ba kapuya jud bitaw ni mapula na pod ka sa dula gani di ba ito kayo pero pagkabata nga sabi ni mo, nakapalit na ko dulaan nga ni tira ka boring man. Mangita na pod kag laing dula nga. Mas lingaw pag nagdula raw sa mga barkada. Gana bitaw. Tagaan na raw mo. Mas lingaw siya. Karaang tao.
Wala akong mga kuan ano po early gina ko na process yung pattern with those tao. Sa kinabuhi, no? Dali rin dyan mapulaan ng tao ba? Yan eh. Feel Tao, ko mo kita. pa rin nakaliki sa kalibutan karon. Wala na nagkadimao kay wala na to na nag-gets bito. Na materialistic yung mga tao ito. Kapoy man din na, no? Yan eh. Sige na kagukod do. Sige ka gukod sa happiness. Nya ang happiness na ara day sa imo good. Gani, ikaw ra gyapon nagagunit mo. Kana ang ano mga tigulang karon maka dawat og medyas. Sa regalo for Christmas. Malipay naman gani ako pod, malipay na pod ko na yung medyas pa pero sa una na lahi no. Ay medyas. Medyas panyo karon kay makadaog ka grapple. Nakadaog gani ko grapple og kuan. Pan ay kanang lutuanan ba? Nya. Nalipay na pod ko. Kita ay. Grabe no. Sobra na pod na. Wag di naman ang tinood. Kita lang gatagan siya dili ka ma. Hindi pa eh. Pero pag once naman good, halimbawa, na kayo makuha na mong gusto good. Sabi, iPhone. Malipasan naman good siya. Nalipas ra no? Malipas ra. Real talk lang yun bang mo. Freaking Tapos, weird yung kayo bang kay nituog yung ka nga happy. Nanapod kay lain na pod na gusto na pod. Kinakuha naman No? mo to. Although, paminaw nung hatagan ka iPhone ka malipay. Lipay. Malipay. Pag-ara yun sa iPhone, siguro na excited ka. Maabot sa panahon niya. Anao na rin yung mga iPhone na Gani, skilled. wala rin 1 week ba? Yan, ang nakabuang. Maging nga na jud bitaw na sa gikan tagbata, kang palitan tagdulaan. Yan pag taod-taod wala na. Murarag wala. Gani. Maguba na pag yun. Pero diha pod ka nang maguba, diha na pug magmahay. Nga bitaw. Sayang. Kita yung iPhone naguba. Idulaan ako. Giyatagan ka niya na magsawa ka niya naguba. iPhone. So, mahal pa din kayo. Lahi na po di mong kuan naunta na po kayo bago. Antod sa moabot na ka nga, sige ka lang. Halimbawa, cellphone nga iPhone. Okay na ko sa kuan kay okay na ko sa Android. Kay mawala man gyapon. Maabot ka sa point ng feeling. Ako po kanang siguro na abot ko kadali sa point nga kuan gusto ko regalo. Pero nadugay na realize na ko nga di mo yung may set og regalo. Nga na po ga. Ma-excite nang gyapon ko. Excited ya po ga. Wala nagkakipagkailan mo. Pero kanang sa karon naman good nga panahon nga kanang matigulang na ba. Ang thought naman jud siya nga natagaan ka na naghatagpad sa imo. Kana lang mas meaningful sa ko ang naghatag wa kaysa ang gihatag ito. Ang kuan ba nga giisip po dahil kanila. Pero sa kabisi sa mga tao karon ba. Ultimately kung ang regalo gyud wa na gyud ko samot nang narangan na bitaw ko nga maka-afford na ko ani ana. No paghatagan og something ba kay mas more na-appreciate na ko itong naghatag pero as for the regalo di na kayo na ko siya ma-feel bitaw sa ano ako. Mas malipan na gani kong mga medyas panyo. Mas malipay na ko hatagan ko pagkaon. Pagkaon ni mo. Kanang gilutuan ka lamian kana noon. Malasap. Di man gud na maisip sa regalo ng pagkaon ba. More on magamit ang ginaregalo. Kana. Like mga sabon. Kaya po di magamit. Pero di na kayo sa preso nag-magic ba no? Grabe good ito mga Christmas on. Ang Christmas na nag-promote og materialism no? Kay kuan mo good mo Thanksgiving mo good na. Gani. Pero na siya kay nakalahos kagi sa katuig. Kung agwapo untay ang intention pero napod siya side nga kung ma-misinterpret nimo toxic na pud ba? Pero yan ang mga bata nga mahila kay regalo bitaw. Diba toxic siya? Ano day kung wala di regalo? Di na day ka ma-happy. Mo bitaw ng sa pamilya gid na magsugod ba? Paano nila padapon ang bata? Gani. Magaling, di ba ako paano mo ko skeptic mo na pagka-agnostic di ko mo to religion o kanang prayers. Pero nabalik ko na ba kay na-sense po na ko nga dapat na time nga mo sit still lang ka niya. I-appreciate niyo mo sa gatag sa mo. Sa inahasin mo, appreciate ka kayo nakamata law. Na-undermine na nato. Feel na ko, dapat naray moment of silence na gratefulness, focus lagi ka sa makakita pa, salamat sa ilong, salamat sa dalunggan. Yusa di sa yusa ano mo ako nang ginatanaw Nang i-indulge ni mo. Wala na appreciate.
Oh, so para sa kuha kana meditation mo siya prayer ba. Kailangan bitaw na. Munang before mo kaon mo pray na kog balik ba. Isag dili ko kanang nagakuan bitaw sa Catholic na kuan. Pero naga-pray na ko ba sa mo kay Balik ka ron. nya di si jail di pa gid mo tuo. Kailangan nagabalik na. Nag-away lagi ni. Pero nagsimba na ka. Ay di man necessarily Catholic pero kanang ma-appreciate na nako kung simba di na ko pre sa una ba nga wild ra bitaw kayo nga aggressive na kayo. Nomadic. Ay dili kanang critical yung kung sama na sama ng mga tao tuuan na wala ginauna-una. Pero later na realize na ko yung function ba. Kailangan dili siya ni nagsimba data para mo post ta kadali nya appreciate na tungkuan nya magkaisa sa mga tao di sa ta mag materialistic di sa ta maghinawayon sit still lang ta diri nya tuang aminon atong mga mali kaya maminaw ta sa kuan sa pari kaya ba kay moment appreciate lang gid ang paligid. Nasa purpose gid mo to ni post amo nang meditation lagi. So dili necessarily nga mosimba pero although nadawat na nako nga kailangan dahil siya mosimba pud na siya function. So di na ko against ba 100%. At least na nag move sa imo ha. Realization ulo. Najud bitaw na kanang naimo hapak sa imo nga hangin na makausab sa imong kuan. Popod na akong sunod ang tanga pungutan na ba? Ang depression, mo ganyan sa kuha. Depression, diha na sanga kay mga tao, wala na, non-religious na bitaw. Wala na sila atong ginaingon ako nga mo pause. Focus na sila sa gratefulness. Focus na sila sa blessings, kununay. Kay kasagaran tao sa western na kuan kay western culture dito, best na mo tuog God yun. Ay, oo. Di matingala na sila yung mga ang sa Pilipinas puros ano gid ba? Daghan og simbahan. Pero mo to pag simbahan mga marites o makita. Asa dere. Di pa siguro no. Di pa gumutuan na ba? Na may mga mayong tao sa simbahan. Na. Diba? Daghan eh. Labi na wag boomers sa grabe sila ka faithful kayo. Ay lang po ng mga cultish na mga simbahan, aggressive na kayo. Kakuan ka na. Dili po. Kapila ba ako nasag kaya seryoso mo ko ng religion so na. So, nag-anak like, ng religion. Nag-roam ka. Nag-roam ka kung simbahan. Mo dyan ang tama. Sa kuha lang kay isod man good kung na-label ka nga wala imong consent. Na-label ka sa ingani nga religion. Tapos murag gipugo forced nga nakaba. Nga wala kay free will. Tama, mo gina. Diba? Kaya abi ka gipanganak ka Christian na ka. Pero ikaw na mismo magpili kung asa nimo gusto. Kung asa ka mas mailan nimo ang Ginoo good. Gali. Mao gani nang number 1 nga gift sa to sa Ginoo ang free will. Free to choose. Mo balik kaya ako. Pero kung okay na pud sa imo atong level nga gihatag sa imo hindi go gyapon ka. Basta na kay consent, na kay choice. Na kay choice. Imo atong choice. Okay na ako yung simbahan yun nga natuan nga ganaan ko ba kay chill bitaw sila di sila judgmental di kay sila dili forced bitaw pero naga-focus na bitaw sila sa kanang happiness bitaw nang kuan na sila positivity focus na sila kuan appreciation basta naka-base lang gud sa paano nimo mailan ang Ginoo paano nimo mag-glorify practical guys sila. Mo tong last na ko nga simbahan nga gituan before ko naging critical bitaw. Pero katong nga simbahan na feel gyud ako nga murag nagbilong na yugod rin no. Ayos siya ba kay di siya super di siya harsh nga environment. Sakto gyud siya nga templo pero sa kuha babutan. Nabitaw nga nga feeling. Murag diri ko nabilong. Ana gyud. Chill kay mga tao, di sila mamugos ba kung di ka mosimba okay ra pud kun kuan. Lisod ang ganang kuan mamamugos. Murag cultish na. No, mawala na. Imbis mo simba ka, yun na lang may klaro diri. Nagka-depression ka. Anxiety man. Anxiety, panic attack, or depression. Cringe lang. Cringe. Balik na sa cringe. Nagka-by depression Tabi ka ng tukar-tukar. Gusto nga level yung mga.
mo pitik na og kanang nay mo kritik nga mali gud ng kritik Like? walay Sa trabaho. na yung say nga dili nila kabalo sa side nga nganong nabuhat gud nato to, tapos ilaha man gud murag close minded man gud sila, Hinte na. mga ingana ba close minded man gud ang uban. Di So ko nagpanic attack ka kay mali ka. Ngano yung pasabot. dili so, malagot lang ko sa sa sitwasyon. So na ma-depress ka. Mm. Okay, nasipyat ko sa una lang panic attack yung gubo. Like na unsa may naitabo. Kuan jud kanang nanagi lingering feeling ba nga humanon lang nako ni kanang Sige na lang. kay pero sagol siya kay sobrahan ka stress bitaw. Kanang wa na kay tulog-tulog kana. Delikado kay na ba mo na akong experience sa una. Basta nga ako mas priority na akong tulog kaysa sa kaon ba. Tama. Di ba against makag-fasting sa una? Fasting? Ginatake ni mo ano ko nga nag-fasting ko itong yagi. Nga makadaot mo ng fasting di ba? Nga na mo. Nya karon murag di na lagi kay ka, murag di na kay di ba? Di na ka Ang kaon mamahaw. man good. Limbawa, mas kinanglan nimo ang tulog. Patulogon yun nimo kaysa sa gutom. Tama. Kung gutom ka, gutom na pwede mong iasikasuhon. Pero actually sa nabasanan ako sa mga diet ha kay ay mong lawas kailangan mo pud magutom. Di ka dapat magsigikaon bitaw nga wala nang itag Masa man ko nagano atong fasting nga against ko. So na oy, sige ko gingon pag fasting mo bay kay wala mo. Lain man ang fasting kay matibo man yung kagutom so mas daghan yung makaon. Naging ana Ay maraging nga na spike sa kana non blood sugar. cortisol. Oh. Pag tamis imong unang what if salad imong una gulay. Ana kung gawin. Nga naman ko mo lagi na mausahay mag-criticism tapos murag wala lang sa tuwa pagkauman ba. So dili ka against fasting. Dili man kay naman another type of diet man pud good ng fasting. Kana Daghang klase ba? Oo. Na Kanang 16 intermittent, hours na lang. calorie deficit, na Bulong mo gani. na yung mga OMAD. Oh. Pero ang ako mo na toxican sa tuang culture kay hala nagsakit si Tito Boy, magkain ka ng marami, magpakakuan ka ng marami niya. Ilang buhaton mo kaon sa dagdagan kay mga karne, mga junk food gipang kaon. Ano ba? So Dirty diet. so nagakaon na sila mga kanang ingana nga mentality ba? Abin lang more is more. When actually ang imong lawas kailangan po na siya a bit of minimalism nga paulaya sa na siya sige kaon. Mabitaw na. Napod na yung scientific ba? Mura siya mag-refresh. Oh, mo reset ba? Reset. Oh. Tapos ang youngster katong giingon nimo nga cortisol actually mura positive to siya nga stress nga mura bitaw kag nag-exercise. Nya. Nya mag-exercise ba ka mas stress pud ba na siya. Pero positive siya nga Mangitag. stress ba. So imong lawas mura siya nga stress kay gigutom. Nya actually nagatunaw na to siya sa mga white pulos ni mga ipangkaon. Mga excess ni mga shit na tibo na sa imong lawas mo reset siya ba. Dito. Diba? Tingala ko ganina, di na ka mamahaw. Ay, kato? Oh, na-shock ko ato. Abin ako 3 times a day, good. Wala ko 3 times a day. Mura, mapugos lang ko usahay kay sayang pagkaon ba? Ayo. Ingan na jud ko. Sayangan jud ko sa pagkaon. Kaon na lang jud. Uban ba no? Nalabay na nila. Grabe jud na eh. Daghan Oo, ka kaila. Babae. Oh, samot na babae. So, ito babae ba? Yung musurok yun ang dugo, bay. Ambot. Kanang Lalahi, masayang. siguro tanong. Ambot lang jud kay ang pagkaon jud. Kuan man jud na ba? Mo nang nanambok jud ko. Kay sa mindset na masayang lagi ni di makaon. Pero di ba siya toxic kay una-una Night times na kuan. Night times nga tong time na grabe akong strict sa diet. Nga di jud na ako siya dun. Nari na ang times food. I mean ang katong di pugso ni mo gurot kay sayang, di ba na siya makadaot, Makadaot jud siya. di ba? Una-una ni mo okay naman siguro di gid nimo mahurot kay una-una ni mo ang tama gid nga cycle sa pagkaon. Ang mutiwas na scavengers dapat niya mo balik sa yuta. Mga daga. Oh. Ngano mahatag din na nimo sa mga tao nga walay kaon ang imong
sobra. Maging anak po dong ginaisip ba? Tama ba nga kuan kay ka, strict kay ka nga dapat doon yun mo? Depende. Kay na may uban na kanang grabe kay kana laging mag-ingon na daghan og wala nagakaon. Gani. Valid ba na siya mo nakapuntahan na ba? Dili man sa dapat ingon na ba? Di ba? Kaya ang limit man sa tao sa calorie dapat nasa tamaan siya na sa BMI ba? True. Kung pila lang dapat calorie intake per day. Lamay kay to O baga. na nakadesign sa tao sa lawas. Lamay kay mo kuan bitaw mo time travel sa una to baga nimo ba? Ano di nung kamukhaon kabalo ba ka nga daghan kay mga bata diya nga wala ginakaon. Tabago nimo. Idihatag nimo sila ha. Kay busog naman ko ngano pagsunod ko nimo. Oh. So, mora to yung mga panic attack kay nakaiwa ganahe sa trabaho. Kinsa nimo pag-cope? Tulog lang. Ay sa depression na. Depression or anxiety. Kana number 1 ako. Another na po depression magdulo. Pa-depression mo kay tugod kay building. Cancer kay kauban. Cancer ya. Okay, yung kalaban ya. Ikaw wala pud ka sa mood. Tawag itong story ni Wiwo sa buha zona ba na nagdula daw mo. Ya. Nya na daw draw ranger nga hod kayo. Ya. Wa daw kay kaya daw. Nya ba? lain na daw kay kagaura daw, inito na daw kay kagulo. Lagi kanang mo sa kauban na pud ba? Mangita na pud blame ba? Gani. Pina-GB ba? Ya katong story ni Wiwo ba kay siyo katawa kay gusto gyud ako na makita kay usahay ra ba ka mapildi. Ano ba? Ya lumiyo sa tanaw ni coach gisapot sa dula yung kita niya sa sapot. Pero di magyapon na matandaan basta dili pa na last game. Last game man ang importante gud. Ay bitaw no. Kanang Basta daw kag last game okay na ko. Murag may race na tumapil di ba? Gasyong sa ko kay pildihan niyo ko ba ibang hayo kay. Ako din nga na jud sigurong basta toxic player ba. Di ka mundang basta dili daw kay mong last game. Yung di mo daw kay kasangin lang kalaw akauban mo no. Pero sa karon murag sa kadugay na pud sigdula, murag wala naman. Wala na. Murag pasagda na lang Forgiving na kay ka. Sige next game na pud. Murag nga na pud siguro. Sapot ito na nabisag ako sa Mobile Legends. Yamas ay kanang tinood pod nga ambot lang kung ginapasa ra ba na akong blame pero nga na po ko kanang naagyo sa nga imong kauban bullshit yun do. Namo goy sahay. Hindi magdulag tarong ba. Bata ra di ay Gani. Babae day. Ako nagdula-dula lang. Practice gid ba na. So ginaon sa mo tulog ra. Ay di man na seryoso nga depression na nga na eh. Kinamo magmagi ra man na. Kami nga nang bugat yung gayo. Siyempre kay ma-down man ka no. Tapos mao gyapon to. Iisipon na po nimo asa ka nagmali o asa ka nagdugay. Tapos makadugay ma-clear out naman imong thoughts good. Ma-clear na tapos mahinay-hinay na nimo step by step kung sa yung dapat ipang buhat. Tama. Humano na nako ni karon. Tapos i-explain na pud nimo to sa tao. Ngano na ano. As at the same time mag-clear na pud ang thought atong imong kastorya. Dili kay siya mag close minded ba kay in the heat sa argument man good ang tao mong kastorya close minded puno na kay yung thoughts ba tapos pa tagaan rin mo time ang siya og imo ang sarili para makahuna-una og solusyon bitaw kay wa mo mahuman mag-alis na kay puro po nagka-focus tanan sa problema dapat solusyon no. Solusyon. True. Same lang man na sa ano. Halimbawa, nagkamali ka karon sa stage. Tapos ingnan nimo, dapat mo ni akong gibuhat ato. Di ba? Sa time na jud say mahatag sa imong mga ideas kung paano sa i-approach. Tama. Nga kay idea sa sunod nimo buhaton. Sure kuan. Magmao gyapon ng depression, di ba? Feel na ko kanang mga kuan nga naga-depression yun na sila pattern silang every adlaw nga ginabuhat nga di sila aware nga mo naka-cause silang depression. Katong depression nga seryoso gyud bitaw. Mental illness na gyud. Mga sila advice sa mga
Therapist. Oy, mo ato yung kag mo kuan yung kag sikag medical Doktor. professional. Kuan. Kaya to kay kuha na naman eh. Di ako reagi yung kuan na ba yung reagi dito na yung ko sa kuan kay Doktor. pero ang ako ato kay kana lagi kanang nakaginabuhat ako ato kay kulang ko permig tulog. Nya naga-anxiety ako, naga-panic attack. Bisag wagi pulos ang akong gikadlukan. Nagnatagak lang ang kutsara, murag nanay something a dark void na sa akong utok mga fuck kanang mo sanga-sanga siya bay mo mulugwa siya na. Sa psikiatra ko gamay. Nya mo seryoso siya hangtod sa maabot akong thoughts nga. Kamian ay Nayusay nga na nga paspas ra ka masuko. Nga na gani, nga na. Tungod kay kulang kag tulog. Tulang tulog. Pero pag okay man imong tulog, Kaya gaon day okay kay ra man. kuligta day mong kuan. Kana jud number 1 jud akong tulog na gusto. Exercise po. Kalaban po sa depression. Number 1 po. Second na siguro ang exercise. Makawala siya ko ang stress. Tako kay siyang tabang. Di man siya totally ma-solve ang depression yun, pero dako siyang tabang. Sa mental health. Gusto ka okay mong psychological po. tulog kag sakto yun. Tulog jud ang ano. Exercise ka, Depressed. pasingot ka. Mo fix siya sa imong mood yun. Di na kay kumukuan sa pagkaon kay Ay naman po yung pagkaon nga pagkaon pero murag masubraan magud usahay. Ano? Mas musamot ma-depress na pud ka kay tambok na pud kay ka. Adili kung mag-bench kag mga sakto po nga pagkaon ma-enhance mo po yung mood. Kabantay ka ng mukaon kapag humani mo lain kay paminaw. Naman ka. Kay mataba mo ba yung gipangkaon po, di ba? Kanang lechon, lain yung paminaw pag lami kay pagkaon, pag humani alain na tingala ka, kuha na kay ka kanang sa puto na kay kataod-taod. Sayang. Makabantay ka sa pagkaon. Kaya ako, makabantay yung kuha na ba? Na sabi mong mood. Lain kay kong mood. Pero kung nag-bench Say mo paglami mangud kay mong kaon gud kay katulugon mangud ka. Pero ka nang nagkaon yung kagwan ba ka ng mga prutas, naglami kayo, nagkaon kag bukado, nagkaon kag ganing watermelon, papaya. Yan, mo siya makatabang sa imong mood ba? Paguman bitaw. Kaya na lagi mo ani, natural lang ba? Kaya sakto nga pagkaon. Ikaw, saan imong pagkaon sa depression na? Moro po to, tulog. Tulog no? Basta nakabantay na bitaw kung fucked up na kayong thoughts ba. Pero na mag-uyusahin nga di ka katulog tungod sa depression bud ba? Tinuod. Sa kanan lang grabe na kayo, tinuod yun na ba nang di na naabot ko sa point nga di na ako kabangon. Yun naman. Di na ako kahugas sa plato. Lamira ihigda ra. Bugat na kayo diri Bugat na kayo diri niya. Murag dulom niyo kayo ang kuan mo daw kung pananaw. Nya magsige ra puro ra negative ang kuan na sa kong utok. Di na ako kahugas og plato nya. Ito gipugos gyud ako bangon nya. Malakaw ko sa gawas, pugos gyud ako kanang murag para masolbad siya kailangan siya conscious effort. Kailangan ka musukol gyud bitaw. So matulog lang ko nya. Niundang yung ko work kay murag mao man dito man na is kuan. Dito siya nigikan. Na-trigger na? Sige raw katulog nya. Exercise ko nya. Tulog na pod. Ni chill lang sa iyo ko. Nung walking lingaw man na? Walking. Pero man walking. Anong paigo kadlaw. Luka bitaw ato Kaya na ato Nag-imagine ako ba? Ansaon ako pag kuan. Hindi na ka gusto mo balik. Pero noon kung may tabo siya kabalo na kung saan pagsukol bitaw. Kay pag namo ka dito nga position, feel nimo di na gyud ka escape. Nga na siya nga. Pag nalagi ka sa ano. Pero so dapat mo believe ka nga mawala na siya kung kuan nang kaya na siya mawala. Kaya na nimo siya. Pati nga nakakagahig ulo ba? Di ka matuwa ra bitaw sa unsay gilatag sa mga